Tilawi ba? Ano makatila ko si mong kan ba? Barat tuh daloy. Parat gini, iwan ko parat. Agay, kapilit mo. Chan! Huwag ka nun! Lasan! Hahay! Lamian! Iwat tayo buhat! Hahay! Lawiyas ka rin sa isugo ni Papa. Ako, wadyo ko'y... Sus, wadyo ko trabaho. Sige ako gana ko. Yoso! Dako! Richard! Oh, usapan. Tinglan. Dali! Sabay. Ang tawag ko mo. Kung saan nagpapadako yan ka ng preha nagkadaka ni Hook ba? Sa pagpadako. Ano preha nagkadaka ni Hook? Sus, kaog taman, ayog libang. Lingkoyog atong mamuhagay putukan, bakaakan to. Be, hawa na kay akong lingkod. Ah! Puspusa. May muli man nung kag naanon din hinoon. Oh, say mamulik. Muli magbuhi. Da, ako lingkod kay ana biya ang mga idaran mo mapalingkoron ang mga bata tindog kayo na ako'y gimbalo hinatag ni kaya signal dali. Wow! Tanaw na to. Lingkod ha, barog. Ako'y lingkod ha, ako lingkod. Wow! Kami kay ni mura ni globo. Ha? Mura ni siya globot. Oh, robot may robot. Ali, barog dayo kaya bukan ka barog. Wah, ini be. Saya. Wah, be ha. Mura ni siya kuan be. Mura high tech ya. Ayo. Gani ana. Oh, ari kay lid na. Wah, lami kay siya be kay. Mura ni siya kuan, lami kay ni pang video be. Gamit kay ni siya sa vlog be, gani ba? Kay bawo mo kuya, kay bawo ko. Oh, inani no. Nganana, wow. Oh, lami kay ni siya be kay mura ni siya. Sa paggamit niya nga. Ayo sa gamit kay magasgas. Oh. Gago. Gamit ring sudan na na. Oh, isirado kay sudlag langaw. Oh, ano ni siya be nya i-open mo siya dire. Oh, nya mo sayor ni siya iya. Asa? Mubangor na. Oh. Oh, high tech na siya, high tech. Oh, ay siya panggunit da kay wa pa kakaibaw ani. Kay bawo mo kuya. Oh, awa be. Oh. Ay sa. Mo hilam na ko ni. Film ba? Mana? Kani be pa sayo-sayo ni siya ana. Ato sayaw. Pwede ni siya mulihok. Oh. Pasayawa Pwede ya po ba? ibalik ana be. Hangaya ba? Ya. Para ana. Ah, pwede na siya mo ana. Sige. Oh. Jabali na pod. Oh, nato ana namatay na. Murag imong relasyon patay. Kalami jud ani akong kuan be kani be ug mag-vlog ka be mao jud gamiton be kay. Mao jud ya. Oh, awa be ha mo angan-angan ni siya be musunod ni siya sa imong mga kuan pwede po di padong adto. Liko siya padong are. Pwede po nimo ibalik padong adto be ana. Oh, tanawa. Oh, no. Oh. Pag-asag ko ano niya. Saman. Sa may kuan. Tarawa. Agado. Asa mo sudlan na na. Say ba ikaw may gipagunit ang kwato. Hindi tulong ibutang. Pero ilang ngay malakas akong buhaton. Majo pag mangapi ko to. Ay kag samog-samog ka kay. Oy pastilan kag ba mabali na oy. Oy, agay oy. Santil mo karaan hawa dia. Tao niya. Tama tara pag Wato yuwa. Sorry be. Wato yuwa mo ka. Ayo. Ano gulo ko? Ano pag mga pang painit sa mga relasyong bugnaw na kayo. Pangawin, hindi ko rin bata. Tama, kanina mo. Uy, pastilan. Awad ya. Adyo pag mga kay. Ano, muinin ng kuan ba? Mga tayo eh. Nalimtan pa dyan akong kamay. Be, ano be, dadang kamay be. Kamay! Oh, sige, what's up? Tao, gulo ka, dungog mo dahil. Mungkin sayang. No. Oh, kamay ni nga puting ya. Kamay nga puti. Oh, kamay nga puting. Ya. Anong dagko mo lagi na? Di ba? Pino mo tong kamay nga puti, God. Pino, bito. Tarong-tarong nga kung bata ka ha. Basi, Nanggahi na. kahit bantay naman yung kag... Di lagi. Kung ano yung... Bawa lagi ng tubig sagat. Ay, pastilan kang bata ka. Katong tama yun. Katong kamay, alis ng kamay. Ikaw, pamangalin na ni mo. Ibutang pamangalin na ni mo diha. Katong kamay, kay magkape ko kay bugnaw. Papainit sa relasyon nga ka ng bugnaw ba ba? Oh, ya. Katong kamay, be. Oh! Katong puting ang kamay! Hey, katong brown.
Pagdali, paita po ng lihok nga ko. Sus, paita. Kuya, wag lang! Sakit. Puta karon kabaw sa mga. Karon. No. Nausan ko. Ito yung tangan na ni Gamay. Lugaya man na. Isa sa muka. Lagi ya, dia na. Tiglan, di mataa, oy. Special niya. Special. Special child. Daraya. Ha? Dara. Mo na na? Oh, ya. Dali, be. Oh, ya, tesa. Daraya. Special. Nakama. Special na. Oy, butang na rin sa kuan tasa. Ay sa gamaya ra po ning tasa ay kuan na ni tag-utso ra bang kuan ni be. May nandugay-dugay ma kuan na isagol malagi puti ni. O ano niya? Kanana panos. Ari na naibutan ng kamay diri be kay para kuan ba nya. Kuan pangapin ni aton tapi pitchel be. Gamaya po na din tasa be ay kas man kay ni tag 8 pesos be ang katong pitchel para daghang suod ba. Kansi mata din tasa ay. Kuan pitchel be. Oh pagdali. O Daraya. Pixel. Pixel na malamig. Malamig ng sulod. Malamig ng malamig. Araray butang be kay. Be ale oh tapay dugang yo. Oh. Okay. Oh, tara. Iuli ng tasa ato kay magkape sa ko para. Oh, kana. Nagdatong kamay diri balik bebe kay basig. Oh, ya. Anara na ibutang kay magkape ta ba kay. Kuan para asa mo tong ablianan ani. Pagdali be. Oh, paita jo ning kuan ay pangpainit sa relasyon nga kuan ba gabugnaw na mao na magkape angay dito magkape. Para kuan ba. Nya dapat oh ibutang na diri be kay kuan dapat sudlan jud og kanang ari jud isud sa pitsil para daghan dugay Oh, maurot. ya, ujud ya. Sakto juga ya. Gunit eh. Magkape ta kay. Para dugay mahurot hot doon ni nato ning usa ka termosan. Ang sama ni kuya. Ari na. Atong kutawon. Ah, di na ni kutawon para ditso na. Taes, dami ya. Sa ngano man ni be? Ha? Di sa kaning kamay nimo. Ada dadto man to ya. Kinitan ho. Parang lasang tuba eh. Kasi yung kaya yung gata. Isa. Patay tabuang oy. 36.1 degrees Celsius. Oy, yung sa man mo blanca na. Ay, dong, yung reading ko dong, kurinte. Dali kape sa diri Oh, oy. ha? Kape sa diri. Dali. Ano sa pagkabinasa, magkano nga kay... Reading na ganay. Oh, nag-reading ko. Mura mo gagnaw mga watay, nagdili. Mga matay ba yan? Dali magkape dali. Ayo. Ugtuhan mo, nangapit lang. Kamao ka manay may kadto. Bukan, patuyo ako ko. Morning kape nila. Morning kape nila noy. Dali. Kasi naari dong... Kape ta ka. Nanggalit na yung kape. Ha? Kuan ni upit ko kanang kape ba pampainit mo ito sa relasyon nga bugnaw na kayo. Tingnan nga, nang-reading ko, pepo ka lang. Sige way problema mga pita kay kanang kaning kape. Duta nito. Kape kanang kanay mo kanang pitchili mo kay. Katuro, oy. Adi kani ra kay. Kato lang, dako, kamera wa kay mulakaw po, daghan po kung reading nun. Di na mahimo jud diri kay kanang bisita mo jud ni palabihon na mo diri mo. Hindi totoo yan. Kanang pitchili mo kay pitchiran po kada po na gamay naman Gi nagsu. ko na ni, gikanang gikamayan na siya. Og kamayan na kung gusto ka punig kamay. Isa ni 3 in 1 eh. Kuan ko piko na. Kopi ko 3 in 1. Kupin ko train for. Kana. Dre. Unsa man ano yoy? Usa man ni 3 in 1 eh, o 4 in 1. Basta kay kape. Makapay Arap mo manalit og kape ni. ngil ara ikaw mo ngil kay ni dawat ka na akong kape igor man ti kag yaga. Unsa man ay? Unsa man tan mong No. Artiya pun mao pay gitagaag kape mao pay mag-inarte. Mo jud. No unsa? ina ni kape? Ala. Oy. Sas. Mangatag mong kape mga yaga-yagaon mo eh. Yaga-yaga on. Ah! Wa ka pagluoy sa mga manos sa pagtimpla kape. Arte mo din taon nito ano.
Ikaw ko painom ko ng parat. Ina ko ng parat, ina ko ng parat. Lolohin mo yan. Ina ng parat, ina ng parat. Kinawi ba? Ano ba katina ko sa mong kan ba? Nga, la. Parat yung daloy. Sabi ka, parat gini. Iwan mo parat. Iwan mo parat. Ang gamay ka, pilit mo. Pagtay, kaliko na kong 3-in-1 anak. Hindi patasan, oy. Pakita dyan ako. Sus, pastil na, tawa na, may pagwada ha. Ikaw, balik mo ko gitok mo Bali na dito. imong kuhan kamay ni mong garapin parata. May pagwato, ang dahat, ang tawa na. Gabagabaan na, gabagabaan. Pagkabaan, utro, pagkap. Na, buslot ng tingnan mo. Naligo na ko eh. Ingat papa nga, naligo ko sa siyarap. Di ko maingon di, I don't care. Ito, so hindi, pangalan ka mo. I don't care. Ikaw ay bunawan ulit ano? I don't care. One eternity later. Ikaw ang kikahan ng kitan nga to eh. Richard! Naligo. Ha? Naligo. Nga, naligo man. Nakuan so basa sa atong kolektor na kanang 3-in-1 na. Ang gitausan pa kay. Gitok mo ko na nga ganina. Bata himala, naligo. Ah! Ah! Oh! Bata, hindi, bata. Sakit kayo, naligo ka. Asa? Ah, grabe. Naunsa mong kabakay nga. Ako may Sakit kayo kung panghijuran eh. Paita po ng way mo. Kijud sa itong panghijuran. Richard! Mana nagligo? Wa pa lagi na. Pakigibasa lagi nag 3-in-1 dito sa kolektor. Sabi man ikaw, Richard. Richard ka? Richard! Oh, Mana ba nagligo? wapan, magsugod na ako. Ano kung sugod lagi? Mutswak na ito. Bata magdali na ka mga ligo ta. Mga ligog. Mga ligong dagat. Ako lang, oy, naligo dito. Ay pagbot na, basta kayo maligo ta. Magdali. Pa, uban ko ba? Ba noon gud kalimtan pa bay salbabida. Salbabida kanang kuan kanang kan gud. Ano gotik ka pa ba gotik kay tarong nga sana kay paubanon lagi tika. Ha? Ikaw man na kay sige Richard maginilig puno ato para mga ligo tag dagat. Ha? Oh. Ana butang bata. A few moments later. Pa! Mga ligo tag dagat ron. Oh, Ay, muli nga. Asa man ang dagat? Pa! Biking taligo. Asa nga dagat? Biking ko no. Sa may nakaon sa yung utong nagtanom-tanom mamugbuwa ko. ano man dayong magtanong magbuwak? Aw, kata asa lampay ibaligyan no nigdag 50 nagkakaon pero wala magbuwak. Na mahal para ba nimo pa balik. Mahal. Kani masugo ni mo ning masakit ka kisa may sugoon ni mo papalit og tambal ato be. Anya. Oh. Ang kaning buwak naghatag man oxygen sa ato ah. Oh, oxygen usa kahoy na kay mohataw og oxygen. Hindi sa pag dinay kahoy mo hatag ni oxygen. Hoy, kahoy ray mohataw og oxygen. Tama balaka. Wilang parang ato science ka, di ba kag-absent? Awon awon. Kuan mga ligot ang dagat. Panilhin nga to daan kay mga ligot ah. Oh, di ko. Kala mo. Niligdaan. Asa ta maligo dai? Dagat lagi. Aw, bantay ay ni ka umam. Pangilig na ko. Ay be, nang ito bigay. Dire. Dali dia kay maligot ta kay hapon na. Pundo. Tubo. Tubo ilong. Pag dalig tubo kay baligya ta ka. Look, pastila ni tilhid na to ay. Manilid ta para sihigon nga ni puta pero pantay lagi ko mula tong panaga tap. Apit ah. Pagkadusan mo sila bata mo na mag. Wala pa. Sundang ni kuan pa lulo. Buta na kay basi nanay dagon tagoy ha. Iya mo may sabihin nga. Buwang na ba? Iya mo may sabihin nga nga. Masangit na. Diyos ka, nabor la ba? Amay na lang ni pang dessert ba humag panihapon ba or paniud to ba ron? Ini tagiyag yun. Bayad?
Ito, pagdali. Oh, bantay, mangaligot ang dagat ha. Ano ko lagi to? Nasa kuha na to. Ay, karay, kay nanay, pungango nagmigamaw, oh. Kani maod na kay. Adyo na lang eh. Kanon-kanon na tos dagat. Patay! Pa! Asa ang bunga ni mo saging? Nawa ang bunga, oh. Patay! Patay ko anil. Awa-tawa na yung bunga. Pila ko katuig nagawa ta sa akin ng bunga niya. Lain-lain rin, lain tao rin makaan. Awa na yung bunga, oh. Tara. Puno ka naman lang nagkamera. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Patay, magkakanak ko ay tungod na sa sa gigan eh. Ada pagka, ada pagka.